ni makinahanglan sa pagtingog. Okay ka nag-ingon ni mo nga budungan kagkaon sa pamilya? Lakaw sa tuwas! Perla, matagi ko ng respeto ang pagkaon. Ma, di ko gusto nga madungan sa kaon na to. Lakaw nga sa tuwas. Ay, nagdungan kaon na ma! Lakaw na! Pipi, alik na lang. Kita lang. Nanay Jingjing, dungan kaon ha. Nanay Jingjing lang, dungan kaon. Imo. Sige sila, Elmer. Sige na. Okay lang. Sige na, mga on na sa. Sige kaon. Na sila Drippy. Maldita man yun na Shane Pearl o Mama Pearl. Ikaw na lang pasensya nila ha, Drippy ha. Si Lola Pearl, termi lang ko niya sigahan siya mata. O si Mami Shane Pearl. Nay, matagi ko na lang ang akong mami. Dili lang unta si Mami Shane Pearl. I love you, JP. I love you. Love you too, Nay. Apel, Apel, Timber, Shalala. Nga na magsigim ka reklamo, son. Nga panagsaran mo bisita si Elmer din sa ato. Hindi nga magod ko sa atong apuhan? Apo? O anak? Ha? Oh, sila kong duha? Si Elmer ang bata? Angay, lagi ko pagpamisa sa Milagros, son. Sa ba yung milagruhan? Ikaw ba? Dako ka kay kasaban. Tiya mo? Giila ni mong apo ang anak ni Jinjin o ni Pare Vincent? Di, dako ka ni Milagro. Natural, unsa man di ay? Si Shane Pearl o si Elmer nagpailag yung ginikanan sa bata. Oh, di ako gid ang atong itawag sa bata. Kaya mismo si Elmer siya nag-angkon din siya na iya yung anak ang bata. Mawag ikaw, nagpasalamat ko, son. Tingmang Milagro ng tabo. Milagro mo gina ba? May tag, magdayo na yung kipakita ni mong maing kinayason. Muman bitaw, mabisita ta nila Hanvi. Adto ta sa ilaha? Oh, oo ba? Kana pa. Kaya sa ako sa paminaw, murag busy sa Elmer. Na, adto ta nila. Adto na ta sila sa ilaha. Kana. Busog ko. Buisit? Buisit tungod kay nabusog ka sa biyungto ni Jinjin? Unsa? Come on, Shane. Admit it. Dagang kang nakaon. Unya, nakabantay ko nimo kay iwit ka ning kaon baya namo. Ug tanawa, diet pa ka. Nya, unsa man, guba imong diet tungod kay lami ang mga ninuto ni Jinjin. Wa nimo makontrol imong kaon. Ang kuna na lang good nga lami mo luto si Jinjin. Gusto na ko no. Sigbalik ana oy. Grabe. Impressive kayo ang gipakitang improvement ni Jinjin. Si Lola siya na dapat ang hatagan ng credit no. Oh, tinuod. Si Lola siya na ang taga-credit, pero tungod sa kakulang sa pangutok ni Jinjin, ang ay sindaygon. Kung kamagay ka na tarong pagkagutok? Unsa ka diha? Lupig good town. Asa taw na makalupig si Jinjin ako no? Tahong-tahong good na. Kaya nga no, kamaw ka mang laba, kamaw ka mang luto.
Kamo ka mang limpyo. Si Jinjin, kamo daghan kayong kamuan. Tanang household chores kamao siya. At least, ako normal. Normal ang akong pangutok. Normal ang akong sinultihan. Di parehas ni Jinjin. Kuwang-kuwang. Pahong-pahong lang jud nanay Jinjin no. Nay, ayaw pagsugot tawgon kanila pahong-pahong. Ayaw sugot nga nganlan kanila retarded. Kuan lang, oy kanang pahong-pahong lang sa Jinjin karon. Unya na lang Jinjin dili pahong-pahong ha. Nay, di pa ta mangaon. Gigutom na baya ko. Jinjin food. Gutom na sad kayo Jinjin. Na, balik ta adto lamisa na. Nakaon ta na. Tuta balik na. Di. Ayaw lang suko. Mama Pearl og imo Mami Simple ha. Unay, bilang dili ko nila pinangga. Pinangga man ko nimo ni Daddy. Ug ni Lula siya na. Ape lang, balik me. Ape, Simple, chololot. Na, ato na. Diba ka, Shane? Naglibog jud ko kung unsa kang klase pagkaigsuon. Ang usa, tamis. Pero kay ka? Swerte ta. Kinatay mga igsuon. Ako bitaw, si Ivy. Although maldita na siya, labdan ako siya. Pero ikaw, kibaw ka, Shane? Naglibog jud ko kung unsa ang klase pagkaigsuon. Hindot man nga natay igsuon ba? Pero you know what? Swerte ta. Kinatay mga igsuon. Although ako, si Ivy, maldita na siya pero labdan ako siya. Ikaw, Shane, si Jinjin, swerte kay kaana. Buutan si Jinjin. Buotan ka dyan. Kung may igsuon naman lang gani kung retarded, inutil pa sa tanang inutil, may pagwa na lang. Inutil? May gamit nga siya aning baya? Suma, nabusog man gani ka sa iyong minuto? Gusto na oy. Mulaban di ka retarded dayon da. Shane, ano saan man ka magkitas ka matuuran? Change topic na lang kahata. Huwag na kayo ng isuha oy. Lipay, Jinjin, kay purot man sudan. Lamian da ay sila niluto Jinjin oy GP. Awa, purot man sudan. Lamian sila ako niluto. Tinoo, Jinjin. Si Perla, gilamian dun sa imong minuto. Si Jennifer nagbot, gihurot og kaon na imong minuto. Tinoon tula sana. Ingon sila, Mama Pearl, lami dyan ako niluto. Lamian, yun. Kaya gihurot lagi. May lagi din. Yay! Pero bisag wa pa sila gisulti, Jen. Nasabot din ako, gilamian dyan sila. Kaya kaya may gihurot di pagkaon ang tanan. Tapos sila, mailagid din mo kaya na, wag yun nabilin. Kung ko na nga akong ingon nga, makapanghambog dyan ko na gituman gid nimo ang akong ipanudlo nimo. Nalipay kay ko, Jen. Naghambog daay ka, Lula. Thank you, Lula. Proud ka, Jinjin. Oh, proud jud kaayo ko, Jen. Imo mang nakamatud-an. Nakita mo jud nako nga gilamian jud kay sila sa imong ginoto. Di ay nahurot. Wa lang nila bini Jinjin ug GP. Oh, unsa ba day? Wa pa day mo magkakaon? Wala pa jud, Lula. Di ko to man gani ko. Sabi niyo ay si siyempre nga nauhi, nakasabot to nga ito kakawa mo makakaon pero gihurot lang gid yato kay ginamian god. Sige na lang, Lula, oy. Suwa lang sardinas Jinjin ug GP. Kaon man ka sardinas GP no. No. Mukhaon ko di sa unsa. Anak
man jud, GP. Kaon jud basta di lang makahilo.